request mo mambibyan. Baka naman Konsyal request niya kada sagpa puno si Sadmi. Kaniya na. Samtang idulang naong sa lalaki doon sa naong sa babae. Wa kauyo na ang babae. Gisagpat ko sa lalaki. Uyaw kay mo lang sagpa, datok mood. Samtang gisagpa ang lalaki, ang babae ni atras padung dito. O katubang diri sa lalaki. Samtang gisagpa ang lalaki, naligid ang lalaki padung dito. Ligid ka. Ligid. Oh! Ningon di Sir Orly, pati ko katanawang biya. Balik ka lang ligid padung diri. O karon mga igala, imuha ni movement mo. Seryoso. Inhale. Exhale. Kada ka utot ka. O karon samtang naligid ang lalaki. Ning tutok ang babae sa lalaki nga naluoy. Ipakita imong tutok nga naluoy. 4, 3, 2, start. Tutukig naluoy. Hindot ni murag tutok, murag kadung gabon. O bidol ang babae sa lalaki as in hinay kaayo. Doon, ibilasan ka day. O gikuha ang gamot sa lalaki. Sampai nagrinitayin sila sa kamot. Ning tuyok ang lalaki. Tuyok. Ning tuyok ang babae. Tuyok. Ning tuyok ang mga bata. Daghan na ta amaw ani. Tuyok sa kamot. O ganiya na. Sampai nagrinitayin sila sa kamot. Nanayaw silang dua o katong wak-wak. Next, Raster DJ Music, Agustin. Let's go! Yaw mama. Saya panggil. Sige lang. Kaya lang. Migo. Baca. Mga lagi patol na. Bati mo sayaw. Pati? Para madali, kaming duha ni Ma'am Aiko ang manayaw. Kana? Among sayawon dili wak-wak. Unsa man na? Katong jumbo hantog. Unsa? Jumbo hantog. Taka ra kay? Unsa nila? Jumbo hotdog? Kana nga na ba? Virginia. Kana? Hantog. Oh! Luto nanay. Luto nanay. Mula sa kang tatay, dako-dako lang gamay. Sige. Manayaw to mama. Manayaw mo. Ako yun na. So ikaw, music sa DJ next. Ako na. Sige. Ako ay energetic. Ya, cuma busuk may pamahak. Oh. Pero may gala. Balita sa istorya. Sige. Samtang sayaw-sayaw silang dua. Oh. Karong gabi una, kaslon man diay mo. Kaslon mi. Kinahanglan man ang gidala si mong mama. Oh. Ina, mama, kaslon ako. Mama, kaslon ako. Parang hit na. Kunuhay naman eh. Kunuhay naman. Hadlong sabi niya kinuukol sa Duro na ngay chapi. Ina, mama, kaslon ako. Mama, kasunod ako. Kana? Ina, papa, kaslon ako. Papa, kasunod ako. Si Papa rin? May noon. O karon, Sige. kung kaslon doon naman ay pari. Nay pare. Ako na ay pari. Ikaw pare. Kung doon ay pari, Oh. doon na sa sakristan. Kana sa Krista. Kailangan may usa ka bata lang di. Sige. Nga sakristan sina. Sa Krista. Saka. Ali sa Krista lang. Usa ka bata sina. Saka na yun dong. Saka na yun. Saka. Usa lang. Ali ka doon. Saka ba? Saka. Ikaw? Ali saka na. Usa ka bata lang sa sakristan sina. Saka na. Sila. Usa ka bata sila. Bata nga sa sakristan konsyal. Sige na, sige na. Wala, eh. Wala, giligaw na. Hoy! Tatong
kayo na asunto. Hindagan. Dagan mo, Kanila. ito gahilo yan. Kanila! Sige. Oh. Sige. Alis ata. Ma'am Aiko, ready na kakastuntang duha? Tingog, saan ay si... Larga. Ma'am Aiko, ready na ba ka nakastuntang duha karon? Ready na. Ready na gyud. Onya, andar sa ka nga muhaw po nimo. Unsa mga tao? Ari ta sa kuan sa kristal. Oh, karon. Nanang pare. Nanaang pari. Ari pader. Alam mo yung nagakpas buko na pari. Andam na kumuhalok pa din. Oh, karon mga Hoy! Kasi nanaang pari. Kasiksi sa pare. Ikan sa Santa Rosa nila ka pa dun sa bari. Ayaw mo katawa gabaan mo. Oh my. Uyawa katawa mataan. Nga naman. Mga mag-uo. Magtagalaga. Oh karon. Kinsay kaslong ro. Kami pader. Yawan na kunin mo. Uyawa costumes pare. Nga naman na pader. Pare niyo Serena. Oh karon mga igala. Oh. Karong gabi na tumasagsiyan ang panaghigugmaay nilang duha. Apan sa di pa babuha sa kristano. Uyawan man ang pari. Kuya walang pare. Nagtugog ang... Ay, ginoo ko, nakulos ang pari. Nga naman. Sa di pari ka diri sa kristan. Sige. Kining sa kristana, no? Kining sa imo sa kristan, luwi king pari. Nga naman. Kaya ang sun sa sibot zero. Aniya na mga igala. Ikaw sa kristan, wadyo kilaing buhaton ha. Iligaan na ginag mo sa mic. Ang imong isulti. Ana ka yun. Kling. Kling. Testingan na to. Sige. O sa isulti. Ang ngayon yun mo sa Mga yan. kristan. Mura taman siro. Imong parandaan mo na jug. Si. Pati. O karon mga igala, kung testingan kung di mamalipat ang sa kristan, mga igala, sa di pa na magsugod sila ang seremonyas kasal, panguntahan na sa ko, kinsay pangan sa lalaki, Ili. angga, Tenten. tintin, kinsay pangan sa babae, Lala. ha? Lalat, Lala. si Tintin o si Lalat, nag-abot na yun. Kana. Lagi pari niya masuko. Manukol ta. Huwag ka lumaya. Kinsay pangan sa lalaki. Tintin pader. Tintin. Sa babae. Lala. Sa sakristan. Buang tigipat ang sakristan. Oh. Outtake Outtake yun. na di na malipat. Huwag karon tistingan niya po na tuglipat. Kani. Sa mong karabahin kostyuma, matamakan man ako eh. Asa man tulian eh. Oh my God. Ikaw lalaki, andam baka dawaton. Sawat sa. Wawa ba? Ay tinsang laki. Andam baka dawaton ni babae. Pader. Andam na. O sige, andam na lang. Ikaw babae. Andam baka dawaton ng lalaki. Tibok ni mong kinabu. Sige na tagtis ni Ani. Ikaw babae, andam baka dawaton ng lalaki sa imong tibok. Kinabu. Alam na. Ikaw sa kristan, andam na baka. Ay dula sa kristan na yun. Natay kanta pa na niya. Natay kanta. Atong kantahan. Sige. 4, 3, 2, start. Chilileng. Ah. Chilileng. Ah. Ayaw, liho ka doon. Twinkling gidihay. Sige. O karon mga igala. Ang sakristan, ikaw na baka. Uyawa ning bataan. Nga naman. Ini kumatog siya ni. Oh. Tawag siyang mama. Siya mama. Ang ito ba? Klik. O karon.
ikaw lalaki, imo bang gigugma ang babae? Dako kay pader, dako kayo, dako. Wa ko nimo sa kadaka. Sige pader. Ikaw babae, dako ba ka gugma sa laki? Dako. Ha? Isang dako ha? Ay si katawa. Ikaw sa Kristan dako ba ka gugma? Matara. Idol. O karon lalaki andam na baga muha. Andam na kay pader, andam na. Ikaw sa Kristan andam na baga muha sa pari. Altik. Sa di baga muha. Sige, Ato ka dito laki. ari ko. Idupay mo isi kagamot. Bent imong til. Gawas imong simod. Piyong imong mata. Ikaw babae ari diri. Ikaw sa Kristan ari diri. Sa Kristan ready na ba ka? Sige, kita kling-kling ani. Hindi ispila ni Ugma. Nga naman. Mukha na yung maestra. Si pangalan mo? Jiko. Oh, Jacob. Jacob! Oh, Pagkaw na si... Huwag ka ron. Mga igala, ready na baka mahawak sa babae? ready na pader? Iyong lang mata. Hinay-hinay dool sa babae. Ano na pader? Dool. Doon lang pader? Dool, sige lang. Ay sa. Ay, Pag God, sagutan ko no. na ba ito yung hawak pader? Dool. Sige. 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 Oh. Ikapay si kakilid sa babae. Asa, Kaya, kani. kiss na lang. Kung sa'yo lasa. Aslo! Sige kang sudaan. Ito may gala, undangan tani. Alright, may gala sa taga sa masipag pakpak may gala no. Ang mga isaka. Kana. Kubo sa paribi. Sorry Lord. What's up? Oh, kaniya na. Ikaw sa Kristan, humanaman, unsay mo isulti. Manay! Paano, kling-kling ang hapon. Sige. Ito, may gala, sa di ba yung si pangalan mo, bebe? Jiko. Jacob. Jacob. Sa di ba may gala, no? Atong tagaan sa masipang pakpak si Mr. Jacob. Mao na ning tinuod may gala, ha? Kana. Seryoso nga pagkasulti din ni Kilometra. Kana. Sa tinuod lang, dako kay pasalamat number 1 ni Ma'am Aiko. Ma'am Aiko. Kay nga no, sa tinuod lang, dili jud lalim magpabagag ng atubangan kaninyong tanan. Kana. Kay Bogo si Ma'am Aiko grabe ka mawawon. Kana. Pero iya lang gituman mga igala ni Tongtong di bisag mawawon siya ni Tongtong lang ta para mga tawa kitang tanan. Kana. O karong gabi una, dili kaming duha ang mga komedyante karong gabi una. Kana. Dili sa kaming duha ang mga naglingaw ninyo mga igala. Kana. Wala nagpakatawa komedyante ninyo karong gabi una kundi kini si Ma'am Aiko o si Chico mga igala. Pusa atong tagaan sa masipang pakpa. O karon na og na. Naog na. Manaoy. Kay bata. Karon Ma'am Aiko, Kana. saludo ug lamano ko niyo. Laman no, ma'am. Kay ngano Ma'am, Nga naman. sa tinudanay lang mga igala. Matod pa sa akong giingon, bisag mawawon si Ma'am Aiko, Oh. ni Tongtong lang ta, Kana. Tongtong lang siya. Aron mga tawa kitang tanan. Kana. Busa Ma'am Aiko, tuna kay dakong premium madawat karong gabi una. Dakong premyo. Kay ibaw ka. Kay ibaw ba ka? Wala. Kus ka. Wala. Umaw na yung premium, wala. Aba. Ito mga gala, ladies and gentlemen, atong tagaan sa wasipang pakpak, Miss Aiko Melendez. Ma'am, salamat ma'am. Kabilan mo ba din? Aika! Lawa na. Guwapa kayo si Ma'am Aiko, buhutan na dyan. Butan. Yan na sa nakoy, sabta nagduwa ta. Oh. Ano sa'yo? Sir, tagaan ka sa kunang number. Anya. Ana sa ko, unsay number yung ma'am? Oh. Ana sa 09 Toto inilakaw mo. Tanay ko. Hoy! Oh, Kanibi! Napa? Napa! Kuya gan. Tas-tas niya itong show karong gabi una. Sige daw. Kani, mag-shoot ng patag beatbox. Ha? Beatbox. Unsa nang beatbox? Ano ba?
Amigo ko, ano ba? Nalisigyat ng tara ko nun. Unsa? Beatbox. Suklan di ka. Sige, Mga igala, para madalita, ako yung una beatbox, ikaw na kanta. kanta ko. Ang imo kataon kato yung nani. Oh, ah, Oh, wow. Nipsi kamay. Nixon. Oh, ah, oh, ah. Sige, sige, sige. Beatbox, kanta. Kanta. Sir DJ, bukas kaya kung may kulang patangig baho. Baho yang mic. Kada. Kana. Beatbox, kanta. 4, 3, 2, start. Kanta na. Dali ah! Oh, dali on deh. Larga, larga. 4, 3, 2, start. Kanta. Oh, wow. Ah. Oh, wow. You know you love me. I know you care. We're such a net. Mananihon naman ka diha. Bastos mo kantas bisay. Bastos niyay. I know your panty. Ulang puti. Akong giliklik. Dakong isi. Akong giduol. Mahumalansi. Sa bagay, katulad ni Michael Jackson na lang, eh. Sige, may ka na para madalita. Oh, Ang iyang i-beatbox kato lang bilichin. Billie Jean. Kato yung manani. Inikaw na ko, sudin ka. Sudeng ko. Sige, may gala. Request ko yung mga gala. Hilong tanga diyon. Hilong ta. Concert ko noon ni Michael Jackson. Michael Jackson. Isagwa na itingog. Concert ni Pamibiyang. Maluoy ka. Sige, larga. O karon. Hilong ta. Atras kamay. Atras ko. Mga igala, hinong nakaliot, concert kunuhan ni Michael Jackson. Michael Jackson. Doon na ni helicopter. Helicopter. Ang sakay sa helicopter, ang pilot o kang robot. Pailang robot. Lupad ng helicopter. Lupay. Aysa. Marabotong sa ganyan na barge ba? Hinong niya. Bawat bang kayo ganiha? Hindi mo pagkabugan. Helicopter. Helicopter. Aysa. Ingon ang bantay, bro pambot. Ha? Ingon ang bantay, bro pambot. Asa na mata? Aray, nakaitong. Murag pambot. Oh. Tanawin yung dunga, murag bugsay. Ano dyan namin di Kumidya na bibi. Karon, helicopter. Ah. Ibuto ang helicopter. Punto helikopter. Ang nabuhi ang robot na lang. Robot na lang. Buhi ang robot. Lakaw ang robot. Dunay purtahan, tuktok robot purtahan. Tok-tok ang robot. Ablis purtahan. Ablis portahan. Tak. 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 Aysa. Mo man iring na piti ha. Sige lagi sa kita mo tutunan diri. Sige na. Sa mga sponsor, maluoy mo. O ganihan na. Oh. Suot na robot. So, robot. Ilong tamay gala, kay mo ng robot. Ah. Wala sa robot. Para robot. Siya lipa-lipa, kuduwa na. Imuha man na. Robot. Robot na. Ay, pag na nga. Ano man na. Anak siya. Sige. Bog check. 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 Mga kaming tingog. Ako nga nindot kayo. Check. Ano diyan? Yan na ba? Wako, unsa man na? Huwag kay bawa na. Sa daw. Scratch na sa DG. Sige daw. Ano ba? Scratch. Mo scratch kay ko nani na. Ay, saan man? Oh,
Ana bitaw na. Bug. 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 Sige na. Sige na. Kuya, bilang Larga. Bali. Bug. Cik. Bug. Cik. Bug. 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 Bug. Cik. Bahu kati il. Bahu kati il. Sabar ya! Oh. Sige ba, binuang? Binuang day. Para madali ako na lang beatbox, ka na lang sayaw. Sayaw ko. Tisting ka na to, isipag ko ito naman. Sige. Okay na mo daw. Oh. Okay na. Bago lagi na buwag. Kinala ako ah. Hoy! Naumsaman ka! Nag-warm up ako siya na ana. Kuya Biani, Ma'am Ibiang, maluhoy ka. Ano sa ibig Si Bani ko eh. Larga. Emergency. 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 Hotel emergency di Batul na. Ano nga lagi? Kuya Biani. Have a pen. Have an up. Pen up. Pen up. Pen pala apo pen. Ang abo. May ka na buhang na. Undang mo tadi. Udah urasa dia. Okay ni umay. Udah urasa. Wait klase yung ma. Wah. Naa. Wala. Wah. O sige. Oh. Ningon si Kunsyal. Nga naman. Di siya musugod turong gabi una kuway mga batang malipayon. Kana. So Kunsyal, okay na nimo. Magpaduwa may bata karon. Bata. Ikaw lang bala sa premyo Kunsyal. Sige.